Gansi mo. Unsa may kapusulanan ni anang inyong pag-angkon nga si Kristo ang founder? Si Kristo Hudiyo, kamo Romano, kalaban man sila. Unsa may inyong kapusulanan anang inyoha ang Biblia, kamoy tagiha. Nga basahan mong Biblia di man mo mutuo. Ug maigo, moingon dayon nga buot-buot man ka og interpretasyon, lain man ang inyong interpretasyon, dili man na mao. Unsa may kapusulanan ni anang inyohang kutay-kutay ngadto sa mga apostoles nga kamo man po'y naghimo sa mga referensya nga kung atong subayon dili gyud katuohan kay ang mga apostoles lahi ang ilang mga pagtulunan kaysa inyohang mga pagtulunan mga Romano mo. Unsa may kapuslanan ni anang pag-angkon ninyo nga naa sa inyoha ang mga bukog ni San Pedro? Walay labot sa kaluwasan kanang tanan ninyo nga nabatunan, kanang tanan ninyo nga gi-claim, tanan ninyo nga gipang-angkon, nonsense ug way pulos. Diha mo magansi namo nga mga Kristohanon. Kay kami nakaangkon, kami nakabaton na sa kinabuhing walay katapusan. Basa 1 Juan 5:13. Gisulat ko kining mga butang nga kaninyo nga na nagpanuo sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iyan na. Take note sa word nga na, past tense. Nakapanag-iyan na sa kinabuhing walay katapusan. Diha mo magansi. God bless. Kung ni kabiliban ako nining ato ang mga amigo ba nga mga tagak o tawag ini mga sulpot. Kana bitaw na agud sila guts nga musulti ba nga ang Iglesia Katolika sayop nya pagkahuman sila husto. Ang Iglesia Katolika mo may impierno nya pagkahuman sila gitawag og maluwas. Nakalimot siguro sila ba nga ang ilang pundok og sila mismo butho lang after 16th century. Again, wa sila koneksyon sa Ginoong Jesucristo nga niingon si Kristo akong iglesia. Wa sila koneksyon ana. Wala makayong ba nga nagi puro na po di gods ning mo mga tawahan pero pagabot to may wala sila glory. Di ba? If there is gods, there is glory. If there is no gods, there is no glory. Di ba? O kini mga tawahan na ay gods pero ang problema ang tumoy walay glory tungod kay ang ilahang pundok or sila mismo way koneksyon sa atong Ginoong Hesukristo. So karon pantubagon taning tulo ka upat di ka punto nga iyahang gihatag nga sumalapan niya nonsense instead of useless nonsense. Nonsense daw kuno ang pag-claim daw sa gitawag og mga Katoliko. Actually dili man useless ang pag-claim sa simbahang Katolika sa hinungdan nga naa siya'y ika-provide nga ebidensya sa iyang claim. Kanang inyong claim, magkutlo-kutlo mo sa balaang kasulatan, kapitulo, bersikulo, pero wala mo'y evidence nga mo support sa inyong claims, especially sa inyong interpretation. Kaya puro lang man mo personal opinion and interpretation. Sumala pa niya, useless daw kuno ang pag-angkon nga, si Kristo daw kuno ang atong founder, nga ang atoa daw ang tawag ining kung tanawon daw nimo ang kamatuoran na si Kristo Hudiyo nya kalaban daw niya ang tawag ining mga Romano. Sipiat na po siya dinha. Nga naman kung tanawon nato ang history sa Jewish tawag ining community and at the same time ang Rome kaniadto nakig-alayon ang Hudiyo kaniadto sa mga Romano. Nga naman kay sa panahon ni Ginoong Jesucristo ang mga Romano mao ang conquerors. Dili pwede nga mo kalaban ang mga Hudyo sa gitawag og mga Romano. Gani kung inyong natawag na nabantayan, makita nato nga tungod sa pakig-alayon sa mga Hudyo sa mga Romano, namatay ang atong Ginoong Jesucristo kay dili man mag-execute ang mga Hudyo at that time og capital punishment sa hinungdan nga diin wala sila kagahom nga mag-execute niini gawas sa gitawag og Roman government. So amigo sila except adtong sekta nga mga zealots, wala ko masayop. Kalaban man gila mga Romano pero ang Kristo dili man zealots ang Kristo. Nabilong man siya sa kuan, nabilong man siya sa tawag ining mga Essenes and Pharisees, ang iyahang tawagan ng sekta, nga iyahang gipasakupan, ha? So, diha pa lang daan kining ato ang pastoy og tagak nga ato ang reaksyonan, palpak na. Dili na mao ang tawag ining iyahang gisulti. At the same time, kung yung Romano Katoliko wala na nag-refer sa rasa. Kundi na nag-refer na sa iglesyang gitukod ni Kristo nga kung dinwa daw sa Jerusalem 21 Corintios 3 dadon ngadto sa laing nasod ug makahatag sa iyang kaugalingong bunga ug kanang nasura mao ng Roma. Diba? Romans chapter 1 verse 7 to 8 tungod sa pagtuon taga Roma ang inyong pagtuon na kaylap sa tibok kalibutan gitawag kamo nga iya mahimong iya sa Dios. Gitawag kamo mahimong balaan liman ka na. Nya pagkaman mas mulabaw pa mo sa nakasulat sa balaan kasulatan sa sige yung pangnigar nga ang simbahan Katolika dili yan nagkasulat pagkauman ang kasulatan o kasaysayan nagsulti mismo nga ang Kristo o ang simbahan Katoliko usara
Usara in the sense nga nagkahiusa kasi si Kristo man ang ulo, ang simbahan mao ang iyahang gitawag og lawas. Ay isunod pa ang tawag ining argumento niya. Ingon pa niya nga magsirat ang angkon nga ato ang Biblia niya o magbasa daw sila Biblia di pudot mo to. Sila ang atong gituuhan. Pero ang nakasulat sa balang kasulatan ato ang gituuhan nga naman kay gituuhan na sa simbahan Katoliko for not less than 1,500 years una pa mong ning butho. Kaysa man day una nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios kamo ba day nga di man ang Katoliko man una nagtudlo ana. Kaysa man day nagsulti nga ang Biblia composed of Old and New Testament. Ang simbahan Katoliko man di man kamo. Diba? Unya, himuon ninyo nga kami magtudlo simbahan Katoliko, wa mo pang lipake. Wa mo pang tawag ining pang kilati ng inyong kabangag ninyo tawag ining manabot. No! Dili pwede di mi mamati ninyo. Nga naman kay mga mini man mo, mga piki man mo, mga tagak man mo, mga sulpot man mo, mamati ba ninyo? Di ba? Ingon sa balang kasulatan, ang mga mini nga mga magtutudlo, manungha sa ulahing mga adlaw, o karon mga ulahing adlaw, mo nagkamuman anong nga, so therefore, dapat dili mo pamation. Kasi sumala pa na San Pablo, Galatians chapter 1, verse 7 to 8, bisan gani kami, o sa kaanghel magtudlog ibanghilyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo. Wala, hindi may maminaw ninyo, kaya ang tawag na sanuan ninyo, mga antikristo. Ana, nga na, di ba? So, ay but-buot na kami nga di mo tuos Biblia, di mo tuon ninyo. Pero nito mi sa balang kasulatan, tagitulo na simbang Katoliko for not less than 1,800 years na before pa mo nanungha. Ika tawag ining tulo, siya nga useless daw kuno ang pag-claim na tong tawag ining pagkutay-kutay. Dili, oy. Nga naman, pagpadayag na kanang gi-claim simbang Katoliko nga way bugto nga kutay, sa iyahang succession pagpamatuod kada nga ang Ginoong Jesucristo dili bakakon kay suma pa ni Kristo ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 20. So kung walay tawag ining bugto og kutay ang iglesia ng gitukod ni Kristo may mo siyang makakon. Ya di man pwede nga sa Kristo may bakakon kay sumala pa niya St. John chapter 14 verse 6 I am the truth. So dili bakakon si Kristo. So dapat ang iyang iglesia naagayuway bugto nga kutay gikan sa pundasyon sa iya kaniadto hangtod karon nga panahon ngay bugto na. Nya mo nang iyang ubanan, ako magauban kaninyo kanunay. Way gutlo segundo, minuto, oras, adlaw, tawag ining semana, bulan, tuig nga muhunong sa pag-uban. Nini mo iglesia. Kumingon ka nga wala na, nagpasabot nga sa Kristo bakakon. Okay, again, di man sa Kristo bakakon, so therefore tinuod gyud nga ang iglesia ng gitukod ni Kristo na-existido sa tanang panahon. Muna ang mga sekta ng buto after 16th century, mga piki na apil ng imuhatoy. Piki na. Yung kanang ginaingon-ingon ninyo nga, kanang inyong mga referensya, kamukha mo rapig kahimog. Ano mo naghimog inyo? Yang inyong ipatala sa tawag ining mga experts nga maoy mo tawag ining mo counter sa mga informations nga gi-provide sa giingon ninyong Katoliko ang naghimo. Nga hindi mo makahimo, kay wa ninyo ang mga ebidensya. Kay wa ninyo dito ang mga barahan, wala sa inyo ang mga barahan concerning Christian faith. Nga naman kay ageng tagak og sulpot mo. Liman kag pati historian, noon pa nilang di daw katuuhan. Asa mo na doktor yung doktoyan eh. Di ba? Lahi daw ang teaching sa mga Romano. May lang giniho ba nga way tuon-tuon yung pastuyan eh. Nga naman, tungod kay iyang gilahi ang Roman Church, og tawag ining iglesia ng gitukod ni Kristo mali. Gipangumusta pa ng San Pablo Roma chapter 16 verse 116. Nya imong ilahi. Ay ni mga tawhan na ilag yung tawag ining ilag yung tuiso ni. Tuiso ni aron lang makapagpanapi. And lastly, nga pa niya unsa di pulo sa pag tawag ining kutlo daw sa gitawag og mga lubong daw sa mga apostol nga wa man daw ni kalambigitan sa kaluwasan. Actually, si Kristo among manluluwas. Pero nga nung importante man namo ang mga remains sa mga apostol. Nga naman kay again, walay laing iglesia nga koneksyon sa mga apostol ang simbahan Katoliko ra. Di ba Ephesians chapter 2 verse 20, unang gipahimutang diya sa iglesia mo ang mga apostoles. So, kay wala man sa inyo ang mga lubong sa mga apostol, mga bukog sa mga apostol, but pa sa butwa may koneksyon sa mga apostol. Kay wa may koneksyon sa mga apostol, so therefore, wa may koneksyon sa giingon ni San Pablo, buhat kapitulo 20, versikulo 28, nga kining mo ang iglesia, gihugasan sa ingkong galingong dugo, wa mo'y apil ana. Kutkot ka pa ng 1, kapitulo 5, versikulo 13, apil din mo ana.
appeal day mo. Buto raman mo. Resulta raman mo sa tawag ining liti. Nang buto nga mura bagka ng mga uhong markaidang panggawas. Wa mo'y appeal ana oy. Kanang gisultian ni San Juan, 1 John chapter 5 verse 13 nga nakadawat na referring na sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Wala mo'y labot ana. So kanang imong gipaingon nga way pulos, limang kag ang English sa way pulos nonsense. Nonsense daw kuno. O diba? O kanang ingon nimo nga mga nonsense kuno, nahunar na nimo, wala na sa realidad. Nya ang tao maguna-huna gani nga wa sa realidad. So kinahanglan na ka magpatan-aw og psychiatrist toy. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kanyang magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.